Asa. Day, nag-asa ka na day. Asa, labnok to day? Kini? Ya? Labnok to day? Ako ano dong, may kari sini dong. Eh, muna man o. Kari ko, kaya ko pagpuwapan. Ganun ka na ba? Ayaw, sayang ba? Sayang ka na? Ah, okay. Ikaw. Pagkagsili. Uy, sarap ko dila. Pila ka bukan eh? Gagmay, o lima nga gagmay daw. Kini? Kini? Ah. 4 kilo daw ko ah. Kayo. Apa man yun? Pila niyo pagkukunay niyo. Tulog ko nga. Apa man yun? Awala ta sila. Nakurot na to yung binitay? Ah? Katong binitay ng mga labuyo, nakurot na to? Hindi mo siya misabot. Ikaw ang mas. Te! Dre!